Renz, kuya, anong nanghilak man mo? Pa? Waday kanila ko pa? Di man kita mo biyaan, bisan pag magkinaunsa. Wami gibiyaan ni Papa! Tuma na eh. Nung sa tubig be. Tawa na ko si Papa be. Gutom kayo. Lah, siapa diri? Sini na ramai bili. Pa, asa naman mo pa? Pa, gutom pa. Pa, asa naman mo? Pa, nawala naman mo. Magunsa naman may ani. Lah, kinsa ba nagilak ron? Murag si kuya ba? Agtuon ako ba? Kuya, nagunsa mo ka diha? Renz, wala na sila mama papa. Wala na kuya? Oo. Asam dito sila mama at papa kuya. Ano? Hala, nihilak ba si kuya at tuon be? Kuya, ano nihilak man mo? Rang, wala na sila mama at papa Rang. Agtara dito ah. Kuya, ayaw na hila kay mabalik na si Papa. Balik dito lang. Ay. Ay, tani, palayason tag-amo eh. Kita lain mahimo ani. Itay nakatarbaho to akong asawa da. Panitan sa kunin kay. Gibutom na to akong anak ron. Kanila sa yung puso ato ang sudanon ronak. Kaunon kay saon man nangita po magtrabaho imong mama. Kasi maka ko katarbaho aning tarong. Malipay pagkato sila ani, mukhaon to kong anak ani. Sa nakahi sitwasyon ato ron sa payag ron. May lagi atiman to sa iyang manghud, hilakon baya kay ito kung ikaduha. Maapod na siguro sila ani eh. Bahin-bahinon na naman eh. Hindi na ni, kasi mga pas mo to, bilis ako. Renz! Lah! Isa manihilak nun? Tuon be? Renz! Kuya! Anong nanghilak man mo? Pa? Waday kanila ko pa? Pa, wala kayo pagkaon dira pa? Igutom na mi pa. Ani pa. Gutom na kay mi. Naunsa man mo? Uy, nga nung hilak man mo. Di man kita mo biyaan, bisan pag magkinaunsa. Naikuan diri o. Ining puso sa saging akong dala. Kung gawas na mo kay mga una tani. Bahin-bahinon na tani. Wami gibiyaan ni Papa. Tara kuya, tara. Bahin na sa taha kay kasi magkuha na to yung mama. Opa.
sa to ah. Makalingkawas na ta. Basta importante, magtarong din mo eskwela. Pa, matarong kuk iswila. Dili ta makaon saging. Ako pud pa, suklian ako imong kabuutan. Magtarong kog eskwela pa. Pa, kaya na mo ang tuson pa. Basta naa ka. I love you pa. Pa, I love you pud pa. Pang, I love you. Ara. Renz, kuya. Salamat ha. Ay lang mo kabalaka. Malampasan ra nato ni. Pa, gagus mi pa.